Ano nih? Tahu naman lagi kuha nila no. Lagi po kung ano. Ya to. Sa inyo. Masaman? Mantika? Hah? Mantika? Oh. Ano? Oh, dah. Nagpila mantika ya? 64 ang kilo. 64 ang kilo. Suka na. Waktu kwarta ng bulan. Wala doon. Oh, stay magpila. Patasan niya ito. Saman? Ito na ilo guloy ate. Hindi rin pa. Ito gina kay papakan kung gina kay mamili panira to. Pakon naman yan. Ito ni free. Okay, go. Okay, ito na. Apa lagi free? Naiko kamo. Sweet ham. Pipilan. Ora kay king. Sito ko rin sa case na. Kanya lang. Pipilan ni. Nagnapayo nga. 26. Pipilan. Pipilan ni kok. Si Quilta Sirado. Kan pipilan ni. 26 tip. Karengar ah. Kaning Pagpila. kaning ba? Receive. Unsa ni? Receive. Wala ka na yung support. Ford. Ang kani siya to. Unsa ni? 140.
Smile, te. Thank you, ah. Puro kayo lang mga frozen. Da. Oh, tag 25, 35. Ninyo! Ninyo! Smile. Ito nga. Sa inyo, Day. Buron, Day. 100. Pwede kalimpiada. Taro, 30 wis. 130 labas, 130. Kilaw. Larga 130 para mas sebe. Lami manggod ni adobo. Oh. Ibana na to. Pwede ratang tanga lang liog. Buwan si Bentor. Pero 174. Masarap bayad, no? Kuan. Ang kani Iyosa na lang. separate lang. Separate nga. Kani ko sa separate lang. Dong, isa. Dong, one. Ah, di lagi. Kamera, tubi. Lagi. Bagyot ang ato ang ulo. Bisan kita may sumakanans, maka-experience lalo na kapag malipasan kita ng utok ng Howdy. Ah, big. Howdy. Ah, big. Tubig. Tubig. Kapila. 15.